Hello guys! Welcome back sa akong channel. This is Amir Fuentes and karon is another video o karon is magkilay session ta guys. Kilay session with Pink Sugar Honey I'm Good Eyebrow Kit. So mo ni siya guys from Pink Sugar nga eyebrow kit. So na siya 1 pigmented wax, 3 blendable brow powders, 1 angle brush o 1 blending brush. Ang sulod ani niya. So packaging pa lang guys, pack na, 'di ba? So yeah, sundan na to guys. Og karon kay magkilay man ta, ang unhan akong ang una akong himuon is ano itong mga sagbot dere guys, atos anang pang hawanan kay alam na. Hawanan sa nato. So gamiton na ako akong tweezer guys. Ako lang panguon yung naay nanubo diha gamay. Para dili ta hazel sa atong pagkilay diha o para limpyo. So ayan mga guys. Oops. Medyo sakit kay siya, no? Di ko kabalo mangibot og kilay, guys. Medyo sakit kayo. Sama sa iyang gibuhat na ako. Sakit kayo. Unang bisag sakit. Padayon gihapon. Nagsakto naman ako na guys, be. Ito kinatok palabian kay basin mag-iisi na itong kilay noon diha. So, yun. Ato lang gilampasan siya jutay. O karon, ang tanawon si Pink Sugar. Sorry kasi mga breakouts sa itong noon, daghang chismis. So, dara siya guys. Muna yung sulod. Honey I'm Good Eyebrow Kit. And nakuha kong shade is Sassy Brown. So, duha siya kabuok guys. Sassy Brown o Perfect Taupe. Mo ko'y brochure dire, kadis ng duha. So, kani akong nakuha is Sassy Brown. Oh, kabalo mo. Mahal kayo siya kung palitunin mo siya guys. 349 pesos siya. Hindi ka kaingon. So, ang iyang sulod guys, pasensya na kay na-try na siya nako. Muni siya agad tong wax niya, kaning dark bitaw kayo nga color. Ug kani ay mga brow powders mo na siya. So mamili lang ka ng tulo para imong ibutang sa imong kilay. So unang nimong himuon guys na adere is using the angled brush, apply the pigmented wax to shape and define brows. So ang kakaingon sa ilang brush bastang gamaya, pero gamiton gyapon na guys kasi kapindot siya. So una nimong buhaton guys is imo dang i-outline or i-define imong brows using this angle. So time himado guys, mag-apply na lang tani. In fairness, kavog pigmented siya guys, di kakaingon ana. So, ana siya guys. I-outline lang nato jutay. Sunod is, basahon nato para fill in sparse, as in sparse na siya guys. Fill in sparse areas by applying brow powder. Set brows by blending powders to create the perfect custom shade. Ayun. So, siya laing brush here guys. Daraw. Gamay gihapon siya. So, muna siya tong gamiton para i-blend ang brow powder diri sa tong kilay. So, mamili ta dire. Kung pili on is kani siya guys. Kani siya akong napili nga shade para ibutang sa kong kilay. O kato siyang i-blend dire. Isa ka kilay ug mo na siya guys.
explain the difference. Unsay nahitabo sa akong kilay karon. Pak, kilay on flake siya guys. In fairness, sa produkto ni Pink Sugar is very pigmented, especially sa wax. Perfect. Perfect ito kakilay dahil. And in fairness, hindi siya mag-smudge. Muna siya rason nga na 349 pesos siya guys. Hala! Nawa akong... Dara di ay. Hindi na akong nawala. Mating mo kayo. So, butang nga ito na po ang pikas guys. Aron, terno. Atong kilay. So, nana siya guys. Muna na akong resulta sa akong kinilayan. Muna siya. Muna siya pinaka-the best nga akong kinilayan guys with this Honey I'm Good Pink Sugar. Dayon, comment na po ka diha nga dili. Dili. Ang tawag dun? Hindi, hindi. Sige, comment guys nga. Hindi pantay yung kilay. Sige, comment lang mo, Jude. Comment lang, Jude. Ug mga bisag unsa ng mga dili maayog yun. Ba't kaayo mo? Bisag mauna dyan na akong kilay. Dili dyan na siya pantay because kanang kilay, dili na sila twin. Kuha na sila, igsuuna sila. Maunang di kailangan na parihas lang duha, pantay silang duha. Diba? So, comment pa sa diha. O nga. Comment. So, mga siya guys, very pigmented kay siya, 349, sakit kay sa bulsa, pero worth it siya para na ako guys nga, tag 349 siya. Pwede ka mo pili, duha ka, one guys, Sassy Brown o Perfect Taupe, kani Sassy Brown. So, yes, naa siya sa Lazada guys, pwede ka makabay o Pink Sugar products sa Lazada, naa siya sa Shopee. Kaya, what do you think? Okay ra siya or worth it ra ba siya or gusto mo nimo i-try? So mao to guys, kung na-enjoy nimo ni akong brow kit session with Pink Sugar, please like this video at kung wala pa ka naka-subscribe diri sa akong channel, ayun na pagdugay, subscribe na diha, amigo ta dire. So comment your thoughts na lang kung nakatry na mo aning Honey I'm Good Eyebrow Kit Pink Sugar. So yes, like na ko ni siyang eyebrow kit guys, and sa katunayan ginagamit ko po siya ngayon araw-araw, Tagalog best. So yes, bye bye guys, see you na lang sa akong next video. Babush.